Basta isaad lang gid nako ha nga. Dili ko nimo binuangan. Obel, isaad ko na nimo. Yaya, good mo ko daw. Isugot naman kang Josebel. Gikaloy ana in taon bay. Nya, kung nasa mo magminyo, ha? Ha? Minyo man dayon nga. Lagi. Minyo may nasimuna-huna dayon eh. Ay, unsay dugayan, minyo dayon. Aron makakita dayon ka sa imong liwat ba? Amo pa ni planohon og maayo bay. Kanang dili mi magkalisod-lisod sa umaabot. Bel, taod-taod na kita nga nagkauyab. Mag-ipon na lang ta. Ha? Mag-ipon? O Bel, kana kung okay ra nimo. Kun magpakasalan dito, Elmer. Gamay pa mong gud akong natigom, Bel. Unya lang ta magpagkasal kung sakto na tas kwarta. Okay ra mo gud nga dili una ta magkasal. Ang importante nga magkasinabot ha. Nabi tayo uban diha nga bisag nakasal, nagkabuwag man. Oh, hinoon. Sakto sad ka. Sige. Magtipon na lang ta. Tinuod, mabdos na ka day? Oh, Elmer. Nakakita ka ng pregnancy test? Uy, Positive, dong. kung mauna, hapit na di ko mahimong amahan. Oh, dong. Aray, Day, aray, dong. Sakit na kaya nga ako tiyan, dong. basta manganak na ka day. Karon ba yung buwan na ang imong ipaabot, di ba? Dong, dinagin ko makagwadas ka sakit, dong. Sakit na kaya akong tiyan. Dali, dadun ka na ako sa ospital. Ah. Kada, o baya niya nga naghagwa sa iyang anak. Day, way kabutangan sa kong kalipay nga may anak na ta. Matawag na gyud pamilya. Salamat sa imong pagpangga nako, dong, ha? Hinaot nga dili ka mausap. Di na mahitabo day. Kay love ta kaayo ka ug ang atong anak. Salamat, dong. I love you. I love you too, Elmer. Bay, dugaya ni mo eh. Ha? Nga naman. Nangita to na tuyo ni mo. Unsa may tuyo bay? Wa sa kumibaw, bay. Ma'am, may tuyo ka man kuno nako? Yes, Elmer. Unsa man kana, ma'am? Nagkuhang taog-tao sa San Carlos City ug ikaw ang akong nahunahunaan nga mooy ipada dito. Ha? Pero, ma'am, Dili ka mahimong mobalibad, trabaho ni. okay, ma'am. Ako lang ipahibaw ni mo ha, Elmer. Nga dili parehas ang rate dinhi ug sa dito sa San Carlos City. May gamay og sweldo dito. Mao na day. Kun mauna,
Malayo day ka na mo, dong. Ako'y mahimo day. Saon, trabaho mo ni. Pag-amping biya dito, dong, ha? O day. Ug ikaw pag-amping sa dinhi ha. Ug ampingin nga tong anak. O, dong. Kano sa makamugikan? Walang hibaw di anak ko. Nagtikaw-tikaw dinhi sa San Carlos. Hi! Ikaw di ang bago na mong kauban gikan sa Cebu? Yes, ma'am. Ayaw pag ma'am na ko, uy. Tawagan akong Maria. Ikaw? Lingaw mo sabi kang ikauban, Mer. May pagkakingkoy man sabi ka. Ay, dali kita matiguang kung magsigit ang seryoso. Maog yun. Ay, excuse ma ha. Nainanawag na ko. Kinsa man na, si Mrs.? Oo, kadit lang ha. Hello, Day. Unsa man ka? Wala kayo nauna na mo, dire? Ha? Nga ano man? Ha? Mangutana pa ka? Gamay ra kayong gipadali mong kwarta, dong. Kuwang ra namo. Pasensya na, Day ha. Saon, gamay ram gud ang akong sweldo diri gud. Dili parehas diha nga dako-dako og sweldo. Ayaw ko katagig ingon ana nga katarungan. Pangitag paagi nga makapadaka na ako og dako-dako nga kwarta. Pagpada ha. Kay wala may magamit dire. O, Day. O niyan, saan man na nga? Gamay ram kag sweldo din eh. Ay, mao lagi. Na problema hinuon ko ini da. Layo para bang sweldo? Di apa mo si kuy kwarta dire. Gamitan lang sa ni o. Bayari lang unya ko kung may kwarta na ka. Salamat ha, Maria. Maayo kay, wa naman nawag ng imong asawa. O gikasukan ka. Napatingala ito yung magamit. Ang kuyaw, og mahutdan to og kwarta, unya dili pa ka makapada. Yaw-yawan na sad ka ato. Mao lagi. Ay, maproblema na sa guin kung asa ko kumusta na karon si Josel og ang among anak. Mingaw naman hinuko nila. Ay, salamat kay nanawag siya. Hello, Day. Ayaw ko gindayin-daya ha. Kay wag ko malipay nimo. Noong sari ka? Bisag na kog budget ang imong gipada, Elmer, no? Kuwang ra gyud. Mauna ka hukom ko nga makigbuwag na ko nimo. Ha? O si buwag? Ay magbuwag ta, uy. Ngano ko din tao mag-antos man ko nimo nga dili man ka makabuhi na ako. Ayaw ka ni binuang diha, Day. Ha? Nagtuo ka nga nagumidya ko nimo? Makigbuwag yun ko nimo, Elmer. Og ang bata akong ibilin sa imong mama. Kay mangita kong trabaho nga makapalit to. Diyos. Lin maning bata. Ipalihog na unya ko. Ayaw ka balaka, dong. Hati manon ko ning ako apo. Huy, hutda ko na nang imong gikaon. Busog na ko, Mar. Hey, ikaw ba? Ayaw gud pa das problema, good? Gisakit talaga ko sa... Ayaw pagsige kahandom ang babae nga way gusto nimo, uy. Ang importante nga, safety ang imong anak. Namay daghang nga makasabot og mahigugmagid nimo. Maria.
Salamat ha. Sa unsa? Sa imong mga tambag nako. Naligon ko. O inanay nga nawa si Josel sa kong kasing-kasing. Aw, maayo hinuon. Mer ko andi ay. Basig, dili na ko nimo makita ron si Mana. Ha? Nga imo kong biyaan. Ha? Imbis na ayaw na nga akong kasing-kasing. Imo na sang samaran, Maria. Unsay buot mong ipasabot? Sa imo ka ipakita na ko. Nakatuna ko sa paghigugma nimo. Elmer, Mahimo ka ako nimong higugma. ang tinuod, ang hinungdan nga magpa-assign ko sa laing branch. Aron makalimot ko nimo, Elmer. Sa, Kaya ang tinuod, dugay na ko nagkagusto nimo. mao na. Iyo pagpalayo na ko. Kay nahigugma mo ka kanako. Elmer, Gituyo tingali sa higayon nga magkabuwag mi ni Josel. Kay niya ka dahil gihatag sa Ginoo nako. Maria, I love you, Maria. I love you too, Elmer. Hindi ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala at kung ano ako'y tanggap mo na. Tinuod ko dahil ang ilang gingon nga matag-usa na to, may gitagana ang Ginoo. Karon, nagpabilin pang ligon ang among relasyon ni Maria. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat ampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Elmer nga taga Camput House, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalohan, bigay ka ng may kapal. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag andyan ka na sa piling ko, okay saya. Ang mong kaagi, gibuhatan o duha sa radyo ni Ricky Parsuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.